Ay, Kaysa. Ay, murag sakit kaya akong tiyan ay. Yatis, lamiawi. Asa naman to si kuya, uy? Ganina, radyog ko diri ba? Ano man yun siya ba? O di na nagkuha sa akong cellphone ba? Ante ka, unsa man pag-drive. Kay hawd kay kumo drive, ma'am. Mao ba kuya? Tuloy, drive, di? Unsa na po ka na siya diri ba? Nakasiguro na iskamon ba? Duulon ko ni eh. Hoy, dili na po ka ba? Ano po ka iskamon no? Excuse me, do I know you? Do you know ka diha? English ba ka? Ay kung katika-tika, ikaw nagkuha sa akong cellphone ba? Cellphone? Say cellphone. May ko cellphone diri, oh. Walay cellphone. Pati pitakan ako, imong ikuha. Pati-katik majug ka. Iyak, kido. Lain pa ato, amin tong pitakan akong cellphone be. Pag dili kita mo yatag lagi pabarangay tika. Unsay pa barangay tugan ti ka sang kuya ro. Sus, wa yung hadlok si mong kuya. Dapat ikaw mahadlok sa kuya kay pabarangay tika. Ay, salamat na akong kuya. Sus, mo ni mong kuya? Kagamay na mong kuya. Na, ay kumpiyansa ana, patay juga ana. Hello, boss. Oh, boss. Ako natumba karong adlaw. Sus, panawan ko na akong lawas oh. Kuyang lawas. Isa na nakatulakan ako na ba? 5 na ako natumba karong adlaw, boss. Basi na ikaw unom diha ron. Nga po mo nagibuhaton eh. Yan lang sa ka. Muna lang sa ko. Alawan, hindi oh. Sige, boss. Sige, boss. Sige lang, boss. Sige, boss. Ayaw boss! Ayaw boss! Ayaw maluhay ka boss! Ayaw kayo pamilya! Ayaw boss! Ayaw Ay, boss! sa pakibutan ng cellphone. Maluhay ka boss! Ayaw pamilya boss! Sabi paminos ako, be. Unsa man to imong giingon nga gamay kay ko? Wala man boss! Gusto pa ka mabuhi? Oh boss! Gusto ba ka mabuhay mo? Basta iluwan ako ko boss! Boss! Iluwan ako ko boss! May button ako boss! May button ako! Sige. Tagaan daw chance. Sa isang kondisyon, mag-racing mo sa akong manghod. 5,000. Ha? Racing? 5,000? Oh, 5,000. 5,000 kung kinsa ang makauna sa finish line, mo'y madaog. Oh! Si! Dali rana! Babae pinilong kalaban. Yaw sa man. Sugdan na to. Sige! Sige! Sige, dito tara pita. Tanaw na tumadaw ka sa kuwa. Sos, easy man. Basic. Andam na ka? Andam na ka mabiyaan? In your dreams. Ready na mo? And 3, 2, 1. Ay, Kaysa. Ay, murag sakit kaya akong tiyan ay. Yatis, lamiawi. Hindi na binyawalag yung katilaw.